Hi guys, di ada may karon sa kuhan. Hi guys, kanya. Di ada may karon sa singan ani da, hospital ada. It's in yo. Kaya lagi ni guys. Lagi kuwaro nga rin kay pa-check up ring akong amon. Akong amon gwapa guys. Pa-check up lagi ang taon si Jack kay sakit kuno isang kilid lagi. Mapil ko kay. Ari lang kuhuwat eh. Dili lang kuhuwat. Dili lang kuhuwat guys. Kaya dara yung gipaadto dito kay. So kayo magsusod ng ospital ya daghan kayong tao. Si dara na ato dito. Ang tao. Inquire pa sa ato. Na may clinic adto. Dari meron sa bitlo guys. Kapit mag-grocery ang department store. Nalog. Kapit ang ito on. Hindi ka namin dito sa inyo. Kapit ni arin kay grocery sa tanan. Tapos yung diyan dito na gami arin. Agapak arin. Balik ka daw ito mag-grocery. Kaya mananaw ka dito grocery. Kasi ang apila grocery. Ako yung kapalit. So ako ba dito? Nanaro akong part akong dito. Tatag kong anak kayo. Saan galag hapon. Ano na nga. Nagkakalusyon na rin. Mao na yung pamalit guys oh. Grocery ka na da. Sudan na mo adto. Asar mo kondisyonan ano din hidap. Dili ta patat video kay basig mo. Na di tawo nga dili ganahan dito videohan guys. Mo nang dili ta patat video kay basig makasab-an na pud ta mabadlongan na pud ta sa Ginoo ko maawara ba ko maawara sa tong kagalingon. Paita. Sorry atong dito lagi sa inyo guys nga nabadlongan ko ngadto. Dan awa ko sa akong kagalingon na embarrass ko guys. Ang nari-teres ang lusyon ani dapita. Ngiri tag lusyon. Ang gamay lang itong lusyon ang ganahan. Simply G. Ja, maragwa man ari diri dapita. Yan, ate are. Wala man tong lusyon ang ganahan. Wala yun. Wala dyan guys. Wala dito ang lotion nga ganahan. Huwag swerte. Hindi ko ganahan mapalit. Uglain nga lotion nga brand. Kaya paana-anad-ana. Kanto ito ang ganahan. Hindi wala sila. Wala sila stock. Wala dito. Dili na lang. Mubalik ta ito sa kanihan kay basig mo ato noon to dito mangita ko na napaman siya giadto dito sa babaw. Diyan, balik tayo dito kay basig maghanap ko na ako dire. Wala ra ba tayo apilan og napkin guys. Murag na napkin adto. Apil pag napkin. Asan na ba ta? Ano lang. Daghan sa adug mga lami guys pero wala ko kwarta. Ang kwarta guys ang gidada marag kamera dug kayo marag ado na lang maritaw taos kitaka ang daghan kadang lamian dito daghan ang lamion guys oh nan ata silang porta sa atin ini kadto ilang saging guys oh sa ilahang melon. Wow ang kaayo nami kayo lang prutas.
Ang apat ari. Sugot ka dyan yung gidanan nyo ron. Dito toyok. Lisod na ka to. Toyok kami. Hindi ka. Tingnan nyo ang kuan guys. Oh. Pumelo ito sa Tagalog. Sa Bisaya is buongon. Ami kayo porma guys. Kapis siguro ni ba? Sa sila. Uy, 110 guys. Di amo ang ingani. Naami amo ang ingani. So, ang hatag-hatag raman. Pero diri mahal kayo sa mall. Oh. Nga ng orange gani ang guys. Orange angan. Orange nga nakarib ko. Orange. Orange. Buongon. Manggod na. Orange silang. Orange silang hingan guys. Ilahan na planilon guys. Oh. Lamit ka dito naon. Guwapa kayo. Kailang saging oh. Guwapa kayo ilang saging. Kailang mangga. Ito ratasan awan ni guys kay maulagi mo tay budget ani ha. Ay, vitamins mata. Vitamins mata. Dito pa guys oh. Tanasan na ako sa tani guys kay kuan pa. Paabot ko sa ang manghod lagi ang isuon. Kapag giadto sa second floor, nasa giadto dito mo nga. Ay sa tabi rin tanaw-tanaw sa tansay mga lami on dire. Ilahang kuan guys. Ilahang singanan niya. Kana kalimot manong kung singanan na niya eh. Basta lami na, makaon na. Pipino, madirang pipino di ay. Oh, dato oh. Hala guys, maglaway dito tong laway ano magtanaw ni chicharon. Lami kaayo. Tanaw-tanaw lang tani eh. Ano ni, tanaw-tanaw lang ta kay. Lagi tayo kwarta. Ay, go naman. Narita sa mga apple guys. Oh wow, lami kay ilang apple. Oh, nagsinaw. Tang isa ka na guys no. Pero ni palit mag-apple ako ang manghod guys na ah. Palit siya. Basta ka na akong manghod guys, akong suon. Basta nala na siya. Kuha, nala na siya saktong budget. Dito siya magtinihik basta kaon. Palit din na siya. Basta kaon. Palit din na. Sa dugay na ba? Asa ka turon? Dugay man nabalik. Tapos mga kuan oh. Fries guys oh. Mga fries. French fries ba sa Jollibee? French fries. Kami na lutoon. Ganahan kayo yung pagmangkon ana guys. Wala tag-tuyok-tuyok ani guys. Malipo nga tanig tuyok-tuyok. Ano naman ni ani? Mga vegetable. Ano kailang vegetable? Pwede na siguro tamo. Video ani guys kay naman da sud sa mall. Wa man siguro mamadlong nato. Gawa siguro nga medyo cute tao kay murag nara ba di tao nga di ganahan abidyohan. Suko. Wala nga before ta mag-video mananghid ka gusto sa sang magpa-video kay isod kayo magpataka ta video ka niya di niya ganahan. Nakasab-an na pud ta. Na. Lain na pong embarrass. Guys. Ay. Sige ra matag tuyok ani guys. Asa naman to sila? Asa naman to ang guwapa nga sister. Bis nagtanaw-tanaw ko dito og kanang kuan guys, nagtanaw-tanaw ko og aning lotion. Unya ang lotion wala lagi dito ang ganahan. Magunsa man pud na di man ko ganahan atong ubang brand nga lotion. Ilog ko sa kuan guys ay. Kaning lawg sa iro. Yung mga dog food ba. Ibog ko. Ay, gusto ko palitan na kay para nila ni masya og kuan. Kay stone og ni panon ba ya punos ko anak panagsak. Hindi kinilo ra bay gipalitaw nila lagi kay unsa lang kuwang lay kuno sa budget pod. Garitas dinamos, nami kayong dinamos nila guys oh. So ni si amahong. Mahong na siguro ni guys. Lami ko ni siya. Kani kay kuan. Hipon. Masarap ito guys. Ito ang dinamos ko. Lami itong dinamos ko lami. Lami para sa saging. Lami dili ka ganahan ko ani guys oh. Murag amahong. Amahong na siguro na. Kay murag amahong din na siya. Lami na. Kas kay nagtan-on. Narita sa kuan guys. Asa naman po siya? Bigaya man iabot ang sister guys eh. Dito sa tayo sa mga tuyo guys oh. Mga tuyo oh. Lami. Mga tuyo. Oh, do. Gana di ay. Akong gwapang sister diyan. Asa ba ka? Ha? Kanaro, hindi ko na naisabon. Na dito.
Kuan na ko gamay ra. Ada ba? Kanang way nganan siguro. Oh, kanang nga na. Palit sa hotdog guys kay. Palit og hotdog kay para sa mga dogi. Kasudaan ni Coco kay si Coco milik adto sudan si Coco dito makaugod sudan ambot lang pudi ko kaw di mo kaon og sardinas. Pumili ka adto. Ay, chorizo. Usa ka na sa day? Ha? Chorizo? Linggo hotdog na. Ha? Ito na chorizo na. Pila ko ka ni? Pila ko sa? Dami siguro na. Dagko. Kanang chorizo lay kana. Kani? Oh, kani mong gingon? Ang dadto ba? So, kuno lang. Dami siguro na. Virginia ang kuno na. Kan ko gunong kabuok ma'am. Dagko ka dyan, no? Ay, chorizo sigo ba? Dagko. Kakuhaan na sa daag tubig sa lutoon. Ilang kilo dahil? 300? Eh, mahal man di ay food. Mahal man di ay food to guys. 120. Anong ra ka buok? Ilan? 121 guys. 6 ra ka buok. 300 ang kilo. Ilan? Mahal. Lami siguro po na. Siguro guys. Kaya dagko man sila nga chorizo. Mura man siya chorizo di Cebu. Ano? Panda atay? Murag lami. Atay kay murag frisco. Kalit atay sa manok guys. Kay nahantag atay. Atay sa manok. Kuan dito. Ay. Kuan dito kuan day, nawa naman siguro ipatis ato dai. Matuyo. Patis naman awa guys, naglibo magpupos patis ug tuyo. Dali tadag tuyo na may suka adto. Atay guys, 66. Atay sa manok. Ganahan man sila ng anak lagi lang. Mawaya ko na atay agit. Gisaduhon lamang dili ko dili sa bawan ba. Gisaduhon. Backbone. Ano po ng backbone agit sa duhon dili sa bawan. Kuan tuyo. May kalipat kag disposable. So ano, hurot-hurot disposable ito. Alit nag tuyo guys, kay wa na bato ganina bitaw wag lasa lang siguro ko ng timpla ganina. Ana ko disuno ako guys. Wow. Kan uno ni kuan. Kuko. Pwede kayo, umpamos kuko na guys panagsaan naman og kuan pero dili. Kano na yung kay murag sa ganahan kayo ang bunhagyanan og kanang dugpod si kuko. Kaya marunong kung bunhagyanan og dugpod kay mahal ba kayong dugpod, dawatay kapalit na unsaon na laman. Kanang ko anday? Camel, o man sila camel. Silver Swan man, wala. May mapuno ng Silver Swan. Kuhan lang ka itong kaadyo. Kana na lamang Silver Swan. Uway camel. Ngita maglain. Ano ka mangita? Wa dira, ano na ah? Ano? Mana na may suka dito? Nga. Puni, dai bajik sara panit lag unong kabuo kay ta pa man paggamay adto. Unom lang. Ay tag unom lang kabuok guys kay napa may magic sarap dito. Unom lang kabuok. Baliton. Ito tag pork cubes. Bila mi baya ning pork cubes ay kuan beef man ni. Ang pork cubes ani. Ano ni sa ikuan sa maglatak kag baboy ba? Ang bay tiil adto palit sa isuon man eh. Wala may pork cubes. Chicken lang. Wala jud. Abi na laman ta mo palit wa may pork cubes.
Wa man. Oh. Dada namin guys, nagpa-cashier namin. Kaya kadong namin uli. Kadong namin uli guys. Kaya marag ako sa kuy sa ganina to. Sayo ka ko ni mata ganina guys. Ang alas 5 kay maulagi ko. Hindi ko sayo kay pa-pick up lagi ni. Na. Kita-kits tayo sa bahay guys. At dito na lang. Bye bye guys. Bye bye. Like and subscribe. Bye bye.